Baga og kalayo, mag-slice, magsugba, ilabay ang plato, ilambos ang sinugba. Eyo, what's up para sa atong video karong adlaw, magsugba ta og pantat. Dagan salamat kay Tomas nag-sponsor sa ato nga sudanon karon panihapon. Sa di na madugay habang nagpabaga ta sa atong kahoy, siyempre atong islayson ang atong sudan nga pantat. Kay gaina ato naman ang gilimpyuhan pag humana to slice, butangan natog asin para ang gugma daw niya dili bitin o tanawa perteng tambuka. Pero ang gugma niya wala na. Of course dili nato dugayon ato nang ibutang sa nagbaga-baga nga kalayo parang maluto og maayo. O tanawa guys, perteng lamia. Of course, medyo pagod na. Tulad ng pag-ibig niya, pagod na ilambos dahil nato.